Hello mga kainday, it's me again, Inderborna, and welcome back again to my YouTube channel. Yay! Hello mga kainday, it's me again. For today's video mga kainday, dito kami ngayon sa Lupon, sa St. Vicente nga Simbahan Chapel kay fiesta karon sa nanagot with Ria. Kaban ako kung mga suon si Dodong. Hi Dodong. Dodong. Hi. Dili ra. Ayun ra kayo. Kanang motor-motor yan. Akan. Ay kato isa ya. Cars? Bilang. Bilang. Kani ya. Palit. Akan. Nalipay Dudong bay. Wana Hello Kitty wana bay. Nagakusa. Sayang sabi ka Amalia, uli ko na ron. Amalia, sa ang tarong ngawa ako kita. Sige. Amelia. Gasolina. Ang gasolina. Uli ko na ron. Gasolina. Ang gasolina. Mahal gasolina. Sige daw, bilang manin mo. Mahal ang gasolina. Gasolina ba? Okay. Yan, no? Dalaki. Wala ba?